Morning, mga pita. Kay naamay kuan kape. Kani siya ang akong kape karon. Ambot okay pa ba ni ang pan? Eto kopi ko. Di lang ni nato huruton na kay daghan ba kaayo ni kopi ko black. Gamay lang. Kay gamay raman pud ang init tubig akong gibutang. Nya may daghan ko pan. Okay pa ba ka niya? Okay pa. Okay pa. Snack na po niya sa panday. Okay? Ay, tabang. Irot lang natin. Ang baktin kagabi balhin na ni Sherwin dito sa tangkal. Atong i-check karon at saka ato nang gubaon ang tangkal-tangkal dana para anam-anam nagkahawan mga ses. Sakto lang siya. Okay pa. Makaon pa. Mga pita. Medyo kalat pa yung diri kay wala pa man sila na human. Kana mo'y gubaon karon para wala na isagabal tanawon na. Pag human sila dani, pang aris-aris na din ako ng mga kahoy dana. Okay. Hala. 11 na karon. Hapit na dyan ang fiesta dahil sa mua. Naiusahay nga. Kaning tinda mga pahan diri sa amua, mga panos na. Munang ako i-double check din ako nga. Tanawon jud maayo kung panos na ba or dili kay di na to katag-an. Kaon na to ang kuan panos. Nakara pong manindahay nga kay bawo na sila nga panos na. Dapat po dili na nila itinda. And dapat po i-check nila kanunay nga kuan okay pa ba or dili na, diba? Lain po sa na magtinda ka nga kuan anang dili na okay ang imuhang kuan itinda. Okay na. Nya na ako'y ang palaya nga napalit at saka nagpalit pudsad ko sa itlog. Ang palaya ramang sudan karon. Pamahaw. Andiri manggod sa balay, sa payag, pagpanday nila kukoy, pamahaw, paniudto, pamahaw, isnak, paniudto, isnak. Yan nalagi usahay nga. Si Sherwin ra mag-atiman diri kay usahay lagi. Upload ko. Pero kagahapon, nana ko'y video para karon. Nya, premiere na dayon to. Kani i-upload na po nato ni siya unya sa hapon. Okay. Dili na pa sa gawas. Nagkapamahog na ko sa manok kang kaniha. Kasi pa mga kalat-kalat dani. Kani, mahuman siguro ni nila karon dani. Then, nakalimutan ko ang cleaner. Ito ilan nililin. Wala man tong cleaner para diya sa kuan. Ding-ding. Sana naman akong chinalas dani tay.
Kani si Daniela, iyaging gukuron ang kuan. Piso. Nakamata ko kinang yagak na ang mga piso. Kinahanglan gina siya gid ikutan. Nya naay time lagi nga. Buhian. Para dua-dua nila siya. Ito mga sis. Tanaw na to ang baktindag to kung unsa hitsura nila. Gibalhin naman ni Sherwin. Si Sherwin ang nagbalhin kagabi eh. Pag-abot na ako, gibalhin na niya. Nya, perfect kaayo ang atong ginawa na bubong sa atong tangkal. And perfect food ang atong pagkapanday sa ito putahan. Ang mga budikdik. Ang mga budikdik. Agoy. Ang mga budikdik. Tuhan ka sila. Wala, may gani ko wala nakalukot oh. Kanina ako nabutangin sa kuan, lock nila. Ang doon ka budikdik. Ako na silang purgahon kan, kaya na ako purga nga gipalit. Oh, nansa mo dani, okay ra mo dani. Nindot kayo yung higdaanan ha. Waiting lang mo kay kuan pa. Mamahog ako karon ninyo. Alam. Diba? Oh. Tulo dani. Dara, tulo. Tangan mo. Ako pa ni, wa man ni ako butangin sa lock. Ako lang ni siyang tukuhan. Kay unya na ni nako siya butangan sa lock. Diba? Kay gibutang naman ni Sherwin dito diretso. Nya. Ang akong picture kay wala nag-ayo. Diyos ko day. Ang picture wala nag-ayo. Pero ang kangkong nako very hambog kaayo. Kangkong. Nya ang akong kuan ang palaya. Ang uban nag-something kuragi. Init magud kay datong mga niaging adlaw. Ang sa nina to day. Sa mo ha, diha ra sa mo dikha. Ayaw mo paggawas. Di na nila matulod. Diha ra sa mo. Kay aton siyang kubaon ang kuan day. Kana masunlod na siya. Kani masunlod na. So, sa mga dami. Okay pa rin kung saan. Tapok sa ni Dani eh. Lahat nga akong stand yun ako dahil. Baling tuwang naman niya. Agas ng tubig oh. Mintag malimpyuhan na karon kay para another limpyo na po. Ibutang rin nato na ni atong kuan. Kanala. I try. Oh, last tar ba yun? Uy, ay hindi nagtandugan ya na. Ngalis mo na ko kang diha. Ato ning kuanon ang lansang kay basig tamakan ni siya day. Titanos ang kalalabasan. No nangayo kag matitanos ka. Lansang na bayich. Mo nang atong dukdukon. Sa mga nag-ingon diha nga lupig pa nako si Sherwin sa trabaho mga ingani. Lupig yud siya. Mao nang ako jud ang mangunay kay dili kasaligan si Sherwin sa mga ingon ani. Labi na katong pagpanday dito. Dili masaligan si Sherwin. Mas maayo pa siguro ang akong lihok jud kaysa iyaha.
Eto mga day, mga bayot dyan. Kaya ba ninyo ang akong ginagawa? Ha? Kayang-kaya ba ninyo ang mga ginagawa ko dito sa bukid? So, tayo ay palaban sa kahit anumang bagay. Charot. Bitaw, day. Sumahawa na day ni siya, Dani. Kaya nawala naman ni siya. And eto, putulin ko na lang siguro ito. Mao man ni ang tugdunanan sa atong mga manok. So i-transfer na lang siguro nako Dani ang tugduganan at tugdunganan niya. Diada niya ang atong labhan. So limpyo na lang tan-awon Dani no. Wala na ni Daning chichi-burichi Dani. Eto mga sis, I love you so much guys sa inyong lahat. Sa mga suporta niyo sa akin. Kagahapon sa gabi kusog kaayo ang ulan. Diri himala jud nga nag-ulan. Nya karon super init kaayo na pod. Kagahapon init kaayo, karon init na pod ni kaayo diri. So padayon ta mga day kay para dako tag-agi karon adlaw. Kani mga kahoy magamit ni puhon. Sunlod. Nya, daginuton ta ni kay. Sayang pud. Masuglod na niya. Nya kay sigaon ni siya kay kawayan ba ya. Ato nang dukduk ng lansa. Si Sherwin to apa nagtikungkong si Sherwin. Ako nagkuan. Sapot ko niya kagabi. Gisapot ko niya kagabi pag uli. Kay before ko naglakaw, akong giingnan nga ako ray balhin sa baktin. Kay murag ma-excite pud ko ba nga bag-ong puy-ana na pud nila. Nya diri ako gibalhin pa dito. Ako siyang giingnan nga ako ray balhin pag uli. Kay ibalhin unta nako kagabi. Agoy kay balhin naman niya. Nya murag nakuan ko ba kay anang imbis nga excited kay ko nga magbitbit sa ilaha pa dito kay nahuman naman ang atong kuan na atupan na nya nabutangan na sad sa pultahan nya sapot ko pag-abot ako kay gibalhin naman ni ko nga tagbuuton gud ka ha imbis nga excited kay ko nga magbalhin datong mga baktin kay ako ba naghimo sa kuan atop ha. Okay ra gitabangan ko niya. Nya wala ko tabangi. Nawa ang akong gana kagabi. So, padayon ta. Ingana ko guys. Ingana ko ka kuan kana ang murag ma-excited ko ba nga. Uy, bag-o na ilahang kuan. Uy anan, ilang tangkal. Nya nanay atop. Transfer na ni nato. Nya atong bitbiton pa yung dito dalhon. Di ba? Makahappy unta jud kaayo nga ingana nga kuan nga mabalhin. Ikaw ang magbalhin pero kinabalhin naman ni Sherwin. So wala tay mahims. Ang atong himuon karon gubao nato ni ang tangkal bayot. Kay si Sherwin naghagot pa. Di sa di kaya ni Sherwin mga ingani-ingani. Di niya kaya. Mas maay pag ako. Kay tanaw na ko okay pa. Pero siya sa ligan mga guba-guba mga ingana panday-panday. May pag maglulo siya bayot. Oh, tara. Ito. Diba? Guwapa. Char. Good morning, guys. History. And you will always love me. Promise me. Don't take another. I've been hurt before. I want a new start. I know you are my first love, but I will na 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 na.
love me. Promise me. My love. Don't take na. Heart. Naguba na ang Dani. So, dali ra kaayo no. Kung bago na kinakakaroon, ha? Manggukod gini si Daniela sa piso. Eto, tapos na ang atong tangkal nga giguba. So karon mamahugta sa atong baboy. Kasi si Sherwin ay hindi pa nagising mga day. Awa. Eto, nagtikungkung pa. Tikungkung pa mga day. Ang bahog na ko sa kuan, mga baktin. Dili na ko siya basaon. Ayha na ko sila hatagag tubig kung mahuman na. Niya ang ilang bahog kay early win pa man akong gi pakaon sa ilaha. Pwede ra, dili na to basaon. Nga ibutang nato ni atong camera kay para makita jud ang atong beautiful, super beautiful face. Poker face. Kaya mga tay. Nga kay duha naman ni sila. Datong ni Agi. Akong gipa. Datong ni Agi akong gibahog kay kuan man. Kana ang upat man ka kumkum ni kay duha man sila karon. So himuon na tong 7 ka kumkum. 2, 3, 4, 5, 6, hurot. La excited ko magbahog nila sa bagong tirahan doon sa ating biik. Niyang katong isa bulaos. Kaya nga no, ang iyag dugmion jud ang katong pilmiro dani nga baktin. Bulaos. Oh. How are you? I need na to ni siya kuhaan og kuan kay na ay tubig-tubig gamay. So ato sana siyang kuhaan jay. Kay para uga na uga ang ilahang kanon. Dili basa. Kay murag dili kay sila mukaon sa basa. Ang kanang mga baktin kay kagahapon akong gibasa. Wala kaayo ni kaunday, naanad sila nga kuan. Wala asa mga dust fan. Kaya atong kuhaan to sa kuan. Tubig-tubig kay para. Ito mga besh, thank you so much. Kinabuhing bukid laban, always laban. Japan, lingaw-lingaw lang ka sa atong life. Kaya atong life is too short. Wait lang ha, wait lang ha. Oh. Atong kasipon. Basta ang inyong kuan. Kaon sila day. Yang isa, buyag na ang isa oh. Tabok-tabok na ang isa. Ang kanina pong dagko kay kasi bangag na sad sila. Tapos na tayo na mahog sa baboy. Mag-prepare na po ta. Sudan sa pamahaw kay naana po to sila ni Pader karon. Tagsayo man na sila pod muari. Maunang hikay-hikay sa tasa atong pamahaw. Abog-abog pa kaayo diri sa kuan. Payag kay naamay kuan. Nagtabas man sa kuan kana ang nagtabas man sa kanang tiles. So abog jud siya. Dani wala pa ni ako limpihi dani kay wala pa man ni nahuman nila. Murag napay something buhaton dani si Kukoy. Nya, diri. Okay mga zay. Ato na jud ni puhon limpyuhan nga limpyuhan na jud kung wala nay buhaton dani kay murag napay idagdag daw si Kukoy dani nga grout. So ayha na dahil ni nato tangtangon ang silupin kasi may silupin pa siya. Hindi ko pa pinatanggal kasi mag ano pa sila mag finishing. Tapos sabi ko kung tangtangon ni siya basin magkalapok ay lapok-lapok magka simento mga jay. So wala pa jud siya natangtang niya kay nahuman na mag finishing pero napay ibutang lagi niya murag grout siguro daning kilid-kilid. Ayha na dahil nato tangtangon ang kuan silupin. Magluto na taday. Nagkalandakas oh.
Nya, na isda. Ato ni kuanon kay para bahog ni unya sa cat and dog. Yang isagol na to daning ampalaya. Ako na ning ilabay, Jai. Ilabay na nako ni siya. Munang kuan. Akong himo-himo nga. Ay! Himo-himo nga. Diet ko no hay. Para napay pichay di ayo. Dana lang sana siya tayo. Kani? Ay pare ko sa pichay. Kay mauni siya ang sudan unya. Kay naamang pud ko'y manok nga gi palit. So, maltag ulam mamaya guys. Nga makafocus ko diri karon. Ako'y makalungag diri sa pamahaw. Kay, na naman ko'y upload sa Mayamea Lifestyle. Ay, hindi, sa Mayamea di ay. So, ang atong uploadan unya, ang kaning Mayamea Lifestyle. Nga, pag maka-video na po ta, so, i-premiere na po nato sa Mayamea. Kasi ang hirap talaga ng internet connection dito sa bukid. So, kailangan talaga tayo maging, so, itapon na natin ito, Jai. Yan, itapon na natin yan. So, continue tayo. Ito ang uulamin natin ngayon, ang palaya with matching itlog. Oh, match na match kaayo. Kay ang palaya daw, itlog mga day. Sherwin, Bibi, mata na ako bata, di. Bibib, ikapoy di ay. Unsay trabaho? Bibib, ako'y, nga ka ni may gikuan? Ay, sige na kay. Maglungag ka to sa kuan kahoy kay ako'y magluto sa sudan din. Pagkahuman ni mong tungtong, ako na'y magsiga-siga. Tigwaya ang baka kay nakapamahog na ko sa baboy. Sige na, kay na. Tingali ka na ako karon. Sige na. Ali na, bib. Kay dabulon ta ka. Maaway nila ka karon. Sige na, ginoo ko. Kay para di ta magkara-kara sa atong lihok. Na abog pa gani-dani oh. Nya kani dani gilim kiman ni Sherwin dani. Pero nga akong giingon lagi nga ang kani mga plato nga kuan i-arrange diha. Di jud ma-arrange niya eh. Sige na, bib. Kay daghan patag limpihon na pay mga bangko oh. Napay bangko ato panibayan kay maay. Ha? Agay pista limpiyuhan. Sige na. Ginakailan nita ka kulatahon karon nangayop kag na. Basig ibayubad ta ka. Manik ni karon. Pagdali diha, pagdali kay. Gusto na mo. Kana sa napapakaron, may napakabot na diri na unda yun. Gina. Ang kapatama. Agpaster. Agoy kitang kuan buka-buka ang ni sa mama. Dali na. Ito mama. Ay pagpabuyag kay ako gani mabuang na. Tingali ka gid. Mahinaykan ka gid. Nila ma. Asa di nila ma. Di buhian ani mo maanad din nag hikutan din na siya di na gina siya kuanan. Buhian di ay kay ganina nakamata ko kag ganiha guys kay ugaya man yang gukod sa kuan. Gukod sa piso. Nya. Di buhian man. Kinahanglan nga dili na siya buhian. Okay. Pagdali na rib, para pag abot nila magkaon dayon. Ano bahaw ko biya? Bahaw kagahapon to. Paglungaga ni kay ato tong i-fried na lang to nato karon kay para dili masayang ang tanon-day. Kay kung dili na to i-fried, di man mapansin ang bahaw. So i-fried na lang nato para mapailin-ilinan. Kung isa tong ganahan mo kaon sa fried rice. O kay tama-tama kay namin itlog. Tara to itlog para ganahan sila kaon para dili jud mausik ang atong bahaw. Wani mo bahog yang ito'y gabi ida. Pagtarong gid baya. Mas may pag ikaw mo di makakaon kaysa kanang mga ito'y di nimo pakanon. Dali diha ay sali pagpakuan-kuan diha. Kay basig na. Latoson ta ka. Kani si Sherwin, pain-uyunan ng utok dani. Kay kani siya. Gilingon po ni usahay. Usahay butan kay ni.
Maskin wa nay abog, maskin wa nay kuan. Silhig lang yapon. Pero na po yung usahay niya, ag tukar po yung kabuhi. Diretso na din nato ni kuan day. Ang akong kuko dato mga niagi tag-as. Na kay ag kuan na kita sa yuta dinhi mo manuksok ang buling. Giputlan jud ako kay para limpyo ang atong kuko. Kay bawo na mo diri sa bukid nga gamay lang imong anak kamra sa yuta wa na buling nang kamot day. Mo nang di jud magsilbi diri nga ingani nga kana ang kuan kay labi na ako nga hilig kog kamras-kamras sa kuan. Di jud magsilbi nga tag-as og kuko nya with manicure pa siya. Di jud pwede. Kay anak ko sa mga kamras-kamras. Mukamras sa buntag, mukamras sa gabi. Ay, lutuon po na ako ang sardinas. Oo, di ba? Almusal na almusal. Nalimot ko pagpalit sa buwad. Match unta ni siya sa bulad, no? Nya ang palaya niya bulad. Nya mamaya, mayroon kaming lauyang manok. With matching kuan, pichay. Ano na siya? Patuo po sa siya. Hindi siyang patuo na. Dabulon dyan ako siya. Bitaw kanya among life diri sa bukid day. Ano dyan siya. Pag-acting tag, inacting-acting tag suko, pero dili di ay suko. Ha? Ano ako na kasimpol sa atong life. Eto, tapos na tayo pag hiwa-hiwa sa ating pichay. Pichay! Ang palaya ato na ni siyang hugasan mga day. Naay bahaw mo ni atong i-fried rice karon. Kay para mahalin jud ni ang atong bahaw mga day. Ang atong panakot, bawang at saka sibuyas bombay. Kasi kana rin pamahaw, paigo din hindi ay. Ha? Paigo lagi na lagi. Ayaw lagi pagtuman. Kaya magtuman ka na. Pagdali na diha lagi, ayaw na pagsali. Yaw-yaw na sa way tunong. Kaya ang baka, wapa ni mong gitigway ha. Nahuman akong pamahaw sa baboy. Dali na lagi. Ang imong trabaho karon bakiro ka sa baka. Kaya ako'y magluto din eh. Dato mga niagi siya ang nagluto diri sa pagkaon sa panday. Siya tanan. Nya mutabang pa siya paghakot ito sa balas. Nya karon kay naam ko diri. So, siya ang magbakiro sa baka para manambok ang baka day. No? At imana ka ng baka, Sherwin, kay para pag panganak dan na naanatay another baka. Kay pun magka lugar-lugar na punta Dutch. Ato na po nagdugangan ang baka mga day. Nahulog naman ang baka, alikansya. No? Alikansya na siya. Kay mas maay pa siguro ang baka buhion kaysa baboy. No? Kay ang baboy everyday ka magbahog. Samantalang ang baka one time na ka mo palit sa PC, ang pagtigway na lang dayon. Ni ang baboy kay magbahog man ka everyday. Oh, nya ang bahog, labi na karon ang bahog nga mahal na. No? Nya. Kay naam lagi tay baboy. By John na anapoy baboy isa mag-abot. Di ba? Dapat sa nato magsangin. Ang atong. Sige na, Bib, pagdali na. Kay udto na. Sige, yaw-yaw diha kay na. Hinaikan ka na karon. Tara na oh. Wait, banti ba baka ko tay? Kan? Kanila ba ako no? Bright, Mas bright pa na nimong itoy. Ha? Mas bright pa na nimong itoy. Sige na, dali na diha. Pangapi pa ka? Daya ko kilo. Bagutan ng plato lagi, basta na inyo. Pasumagil bakiro ha, unya asa po ka paingon na ha. Okay. Kay Bakiro. lahi ni siya guys, kay kung maglakaw,
magtigway sa baka pakasangit. Nya pag nay tagay, wa na limot na sa kagalingon. Munang aglikayan gini siya nga makainom. Salamat. Ma. Sige na, pagdahi na ayo sa papasumaw diha kay udto na. Magluto na ta sa kuan. Atong ulam, ampalaya with matching itlog. Daw pagkaligo, Sirwin. Ginoong ko. Sali pagta. Buyag. Kay, ako gani mabuyagan na. Basi. Na. Hindi lang. Tingali. Na. Bayubad lagi na ko. Lagi ko pag na. Tingali lagi. Ay! Ma, tapos ko mangiit kaya mga. Sige na, Dib. Sige na, Dib. Bilit ko ata ya. Naman niya. Ya, mga pidugay ka ay tagpila ka. Puras. Ko yang suga ginuo ko ang kuryente. Pag na diha. Pag nga kana diha. Pero mga tay, magluto-luto na tayo. Ang sarap ng ulam natin ngayon. Ampalaya. Kaning ampalaya kuno kay makapadugang kuno ni sa dugo. Tama ba? Makapadugang sa dugo or makapakuha sa dugo. So, kanang atong ni ay! Pilit na siya kinagsagirit man. Lamag nagdaghanan ka ang mantika sa akin. Ito mga B. Thank you so much sa inyong lahat sa mga supportan niyo sa akin. Sa aming lahat maraming salamat. Ayan na to ilunod ang itlog pag medyo okay na ang kuan. Pero dili ni ano na to lataon kay pangit pag malata mga day. So karon naabog kaayo ang kuan oh. Ana ang trust ka nato. Kay kagahapon ang last ni Kukoy pag kuan dani hiwa-hiwa sa tiles nya. Kay mapalit naman tag tiles para dani sa kuan lababo. Naabog na sad. So at least last na ni ang lababo dayon nya dali ra man ni kay kuan man ka tiles 5 ra ka tiles ang paliton dani pero nilod na nato guys. Dagko nga tiles katong 60 by 60 na siguro to pero grabe ka bugat kay kagahapon dito kay lalilin na siya 60 by 60 nga tiles ginuo ko bugat kaayo guys. Bugat kaayo nya ambot lang ka og ma sigo baka sa motor madaog baka sa motor pero murag madaog siguro kay ang katong simento nga gidala ni Luy kay kuan man to upat ka simento nya 40 kilos 40 kinta dito sa 50 kilos no ambot lang kaha kanuhan tayo nako kung saan ako pagdala sa kuan kay lisod jud diri sa bukid magdala-dala mang ingana niya sensitive nga dala kay gamay sikit ka pag mahulog buak dayon ako parang planuhan kung saan jud niya kay kuan man bugat man to kaayo nya ang agianan mga day kay ana-ana bay ang dalan no ambot lang kahaog ang saon niya ato nang nalunod ang atong ampalaya so ato sa siyang takluban mga day ay atong asinan daw bikinan daan kay para musunok ang kalami at least pag
Abot nila ni Papa. Hamahaw na lang dahil sila. Ako yung share ni Papa, nangapi pa siya. O, nangapi pa siya. Pukong siya dito dahil. Ang importante di sa bukid, asin o bitsin jud. Hindi na kalimtan. Monitor jud ang asin o bitsin. Mauni pang timpla. Atong takluban dahil. Para mautol ang atong. Siluto na ang palaya. Fried rice dahil nato ni siya. Iman na dahil ang guys. Pamahaw. Ang atong ang palaya okay na siya. Ato nang iluno dahil ang atong egg sandwich. Itlog. Egg sandwich. Bayutak ka. So, parang half cook lang siya. Ay! Wala na, napusa ang itlog ni Bayot. Ni ato din karawon. Nga nila kasimple lang atong preparasyon for the breakfast. Ato sa ning kumut-kumuton ang atong kuan rice kay para mabustag siya no. Kay lisod pud og salpak nato ni diretso ang kuan. Hala. Ato isibog dahil sibog gamay. Kaya kung isalpak nato ni diretso ang kanon, matagbaw ta og kuan buskag dato sa kalha may nang buskag daan ang atong rice. Maladay. Ato nang hawason pagkaingal. Wala na nina ako kasi ang kalha kay gilutuan man kaniya. Luno dayon. Okay na kaayo. Ang ato ibutang dani itlog rapod isa ka buok. Perfect. At least na ay decoration gamay. Luto na ang atong fried rice na may isang itlog. Ima nang siya dahil. Insakto ra sa timpla. Dira ang atong sardinas mga day. Kaning duha mo'y atong lutoon. Para na ay partner ang atong ampalaya. Ato nang nalunod ang atong panakot. Naana sila ni Father. Kaya tingog na ang motor ni Kukoy. Oh. Tamang-tama. Kumanata og luto. Ngaon na dayon. Ate, itimpla na ito, Dani. Kung ano yapon, asin na dyan magbisin. Hala, dili siya tamban. Dili siya tamban, day. May uban nga, sardinas tamban. Dili siya tamban, eh. Di ba? Dili siya tamban. Si Papa to, nagbaklay. Ay, tama-tama. Nag-init pa sa tubig, eh, para manapi sila. Tapos ano yung kuanan? Asinan, gamay lang. Yung asinan. Okay na dayon. Perfect na. Sirado na maghapon. Ay. Huka na taday. Pagkaimal doon sa atong luto eh. Nga, ang atong isda nga kuan atong unan para sa mga iro. Daw sa kat. Ha? Masumbakan na ni siya mawag sa kulit sa badan sa stainless. Masumbakan ang kanang kuan. Sana ko'y tile trim. Tile trim. Stainless? Sige na. Ada ni natakampa.
Nay nagbaligya sa isda, bansi. Oh. Bansi? Oh, duha na lang ka kilo. Puro ka na. Kung ano man ni akong kwarta? Disura. Mm. 200 ang kilo? Oh. Isa ra ka kilo ako ah. Labas ba na? Ay, guwapa kayo. Labas pa na sa nagtinda? Ay. Pa, dato, lamisa basig. Kauno na sa iring na kay ang iring lagi labihan ka sirok. Duha na lang di ay pod ka kilo na bilin. Oo na. Duha Nakaniya lang ako ka ah. Labas kayo. Uy, pagkadagko ba sada? Lami ang dagko. Alam mo eh, dako kita. Ay, duha ka kilo. Ipakapi na lang isa ka kilo. Ayo. Duha ka pini. Pagkapi na isa ka kilo kay para naapod sudan na ugma. Dili na ta magkuan pwede ra siya. Kuan kanang ununon. Gamay lagi kay na imong kuan. Unsa? Timbangan? Timbangan. Sakto ni. Dagan ni minute palit ani. Di ka ganahan katong dako. Okay, katagak. Tagak tong dako. Para pa pa. Sa pakapin. Hmm. Okay. Salamat ha. Si salamat. Salamat so much. Di atay isda guys. Labas kaayo. Labas pa sa nagtinda. Uy, salamat ya. Kay na natay isda mga beshi. Naaman pud magsulod diri nga kuan kanang manuruyay sa isda. Nya kana laging time nga was Dutch. Dani ra ni atay hinduan ni karon. Naikon koy. Kape. Nagluto naman tinapa? Ha? Nagluto naman ni? Luto. Napukoy giluto dani para sa kuan. Sudan sa iring daw iro. Oh, inon-unan gihapon zay. Di mo kape? Yan sa bukid na napiyo ko. Ikaw koy. Kin. Tunawan ta ka kin? Di ka? Okay. Ikaw koy. Ay, Na kopi ko dani koy oh. Kopi ko. ako na balay ba ba? Unsa pa? Nakalirin balay ko rin. Ano kana sila karon sayo? Na. Asam dayan aghuman ng martilyo ko nga. Aw mason ko nga tao ko karon. Oh. Ay maso nga produkto kay. Dengan kami siri na mo wa lagi sa tunga ka kay. Lagi mo si ating Kay kung kuan kana ang makuan magud dito. madugay. Dako ba kay to dito nya Dugay Malangan ka. madugay oh. Dara koy. Ikaw may malangan. Gamay naman lang sa ni Dani. Mao nang umaray. Ano? kay dako man to nga kuan koy da. Dagko man. Bugat kaayang kuan. Dagko kay. Unsaon ka to pagdalaon niya? Bugat ra ba kaayo? Ang Sila ka bukto 5. 5. Bukat nito tayo. Sa tubong dai. Madaog ka to sa motor koy? Daog. Ha? Daog. Ang pagdala dadto, Patindog ra gid padala. patindog ra. Bakon. Kay gahapon na ay ilahang tiles nilin nga inadto ka dagko ah. Pag alsan ako grabe ka bugat. Bukat kay. At oy, Pat ka buklat. Oo, upat ka bugsulod. Alam mamahaw ta ninyo guys. Kay Apa na may kutsun sa kuan sa di man siya makuan kay ipatong mo sa bangkok. mamahaw ta si Sherwin wala pa kay nagtigway sa baka. Kuya mahulog sa motor. Wala inyong dan. Lagi da. Luy-luy karon ang kuan. Saon to sa bakon na to siya. Ay yang Motor. motor. Oh. Okay ra ka da? Tangke to motor da. Ha? Tangke. Na itangki. Naunsa man itangki lugar? sa bakon. Sa bakon ra. Di ba ka magpalo? Kay kuan ra na hawak banda. Ha? Bukat lisod sa bakon niya. Sikti ba? Maamot siya suwang. Ay, basta bakon. Kubano na lang. Tao. Nga tao, lagi sakay tao. Likod niya loy-loy. Sa bakon na lang nako. Magkawid. Magtugbong na lang ko karon uban Sangga niya. mas paa. Ang kuan? Ang tile. Ang tayo lang. Isanding ni mo likod ni loy-loy. Daw lingkod din ka. Ang tile masandig din yung paa diya. Lingkod ka. Sige. Hindi mo ka. Muna'y pinakahasol diri gid sa bukid kung ingana na karga-karga. Ay kung sara isa. Dili niya makaya kung sira isa. Kay kung sa bakon niya, Okay lagi putaw man ang tangki. Buak niya ni kuan Palisod makalitan. na pagdala ko sa isa. O gani. Mana pwede mahinda kay pag tikwa-tikwa buak diba. Pag ugdo ah. Wala. Wa na dayon no. Pamahaw ta guys. Ming kadjud lang ming ha kay
Na naman ko giun-unan dato para sa pila hapon.